What's up mga tol? Ay, musta mga tol? Ay, karon tol. Hi guys, yan karon tol. Bonding time, it's Sunday time guys. So yeah guys, we're just at home with your kiddos. My baby the Mulag DJ playing cell phone. Dia taruh balay guys, kay watay trabaho, so we just hanging out with our family together. Ya guys, pagaw pa karon guys kay stress sa trabaho, so ya guys. Bisan pa man sa tanan guys, ya guys, qualify yung diapon. So ya ta guys, magplano karon ko magluto og sudan guys. Say hi to my fans. Isa pangalan mo? Chantal Gil. Guys, ako rin bisita guys. Tara guys, ako bisita guys. Gamay kayong bata guys. Say hi to your fans. Say hi to your fans. Hi fans. Say hi to my vlog. Hi. Shout out Mami Lola. Na shout out Mami Lola to aron sa Moalboal. Nag-swimming. Wa pa ko yoga ang bibi. Kay mahalog plete. Kana kami nang takayo, tagtama sa baba kami. Sige guys, kaya magandang mamirog karon guys. Papatay ligo. So, bye guys. Hello guys, mga unta guys. Giliw ko wala nang madama. Hello guys. Hello guys, mga unta guys. Mga uni guys. Buhay ko dahil walang sigla. It's continuation sa atong vlog na guys. Naunta guys. Pag kinamota guys kay Ano ba? labi kay itong sudan guys. Fried chicken. No sa taong now. Tatawan mo? Dahil ko pang may paanakan naman. Sos. Hindi, magwala din tubig nila. Tarong nga yung tiil. Tarong nga yung tiil. Sige, naman kanon lang. Naman kanon. Kanon ka. Utang niya, daplin. Adobong tiil. Pritong isda. Hey guys, mga guys. With music, it's lunchtime. Okay.
Ay, sa dili guys, isa pa video. Ay, huwag tangan ko sa gana. Maybe. Mukha eh. Umbang tiil. Ano yung specialty ni Juan Tangtulan? Umbang tiil. Tanawa guys. Color pa gani, lami na kayo. Oh guys, kani guys, mas labaw pa sa Jollibee guys, oh. Crispy kay now, brown, golden brown. Ikaw guys. Kaya na nagurot guys, kumahurot. Dagdagan sudan doon. Tunay bang ako lang ang lagi mong iibigin kung sa'yo'y ibigay buong puso at damdamin. Di ako makararanas na lumuha kahit minsan lang. Dami kay sausawan guys, oh. So, kaninang matagal tayo. Kaon na tagpuan. Nangapir nga. Mainit ka po ay. Pan. So, aron gusto. Luto itong kaon guys. Ganun itong kaon. Right, kaya. Wako tanong. More rice guys, more. Extra rice. Kanin lang. Sudan. Kaya ba, ang mga kalagay tubig. Kapit lang. Yan na nagarayo. Ang tao. Inaya. Oy, di tayo buhay. Nagigul to mga usal, dapat tayo buong kanoon. Gutom ka dong? Dong. Ay, sudan. Gutom ka. Gutom ka din. Nami bisita diri guys, gutom guys. Ang pangalan guys. Giving for apa na ito? Kau pa kanidong? Yan ang kanidong. Sa bawi gamay. Kali ikaw Chantal Gil. Magkuha pa ka? Ha? Bago ko ting. Magkuha mo sa tingin guys kaya. Dutin na rin si Juan Kaboktolan. Tumubang ko siya tiil. Tumbang tiil. Presko pas gulay. Ano siya guys eh? Pas pinaypay. Ilian ka ni kaon guys. Hindi maratol. Yung basta ang kaon na galang. Yung magtikaon.
DJ. Mga pagtambang nga luto, isang nga. Sa puto na sir, isang taon. Oras mga kabashi na songs sa Unang, 98 siya sa din magluto. Kapuntagon. Ano pandan naman Roy away ba? Diha, kay para sa'yo ka ay makakaon ng paniod to, no? Yung kamay, niyog to me. Mga kabashi nga itong tirada, mas to ang Yes Radio Okay Challenge. Ano madama na ha? Tanan. While we eating, while listening ng radio. J Brothers. Ato ng hotdog karamadlaw. Na ay upan ka kahapon na Moana maninoon nga ngunya na lang DJ oy kay nakalimot man ko si lyrics. O nya manalain lang DJ oy. Atong kay, gamay lang ha, tao na ito na, balik lang na ito, kasi sa ganahan. Hi guys, tara guys ay. To anang mga tirada kung kita. Di sa ganahan guys, gawa kong tayo ligo. Bitaw nang maginom-inom po. Ito nga eh. Bukod ay ito. 0-0. Nara nga medyogihan. Magawa sila ng J Brothers. Labi na sa mga tiyok niha. Ato ang mga angko. Ato ang mga papa. Opo tayo ligo guys. Kinahap ng mga ganahan. So, again, ano Mao gini guys, basta Domingo guys. Why ligo ay guys, kayo may trabaho. Ikaw, rice ka. Extra rice guys, may hindi ko etagtiyan guys. Pasensya guys, naghubo ko guys, init kayo. Kao na ako ngayon, ako ni aircon namang balay guys. Okay. Ang kong bisita guys, talang tayo, gamit kailang taong guys ako guys. Say hi! Say hi! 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 Busog! Busog! Oo, busog! Busog tayong baby. Sa mga alay, di ba? Kung mga panahon na may Hindi guys, kayo masanay taon guys. kapoy na kayo Sunod na sad guys. pa di ka makaabot ang minimum. If you like our content, please like and share our YouTube channel. Sayang Feeling Singer. So what lang mo guys, sa akong content na nakakanta kayo. Ang itabatag mga nindot na kanta. After everybody. Yes. Bye guys! Happy Kibu!